Ma'am, ay buntag, ma'am. May buntag ma'am po talaga, may buntag sa itong mga listeners nila sa DXB. Yes po, ma'am. Samtang atong ipaning kamutan ang linya ining atong mga tigpaminaw, ma'am. Ato sang unahon ning pangutana kalabot, ma'am, sa educational loan. Ma'am Greta, pwede ba daw, ma'am, ang educational loan kung ang iyang estudyante, ma'am, is elementary? Dili no, ang atong educational loan is good only for college and textbook courses, ma'am. Okay. Bisan og kuan, ma'am, bisan og daghan kaayo siya estudyante, ma'am, butang na to, ma'am, unom ang iyahang elementary nya, murag bugat na gid kay sa iyaha, ma'am. Di gid pwede, ma'am. Di siya appeal sa. Dili gid pwede, ma'am. Yes, ma'am. Ang educational loan po nato, ma'am, isa lang gid ka estudyante ang pwede, ma'am. Masig both mag-asawa, member sa SSS, qualified sa educational loan, isa lang gid ka bata ang pwede ma-pa-enjoy ang educational loan. Kung ma-fully paid na atong educational loan nato sa iya, pwede na talang magpaano na po laing bata. Okay, sige. So dili di ay pwede, no, kining nag-chat nako, inject maguniha pangalan sa social media. So dili pwede for elementary or high school or kinder samot na, no, ang educational loan sa SSS, kung dili alang lang ni ma'am sa mga college students, ma'am, no, techbook uguban pa. Yes, ma'am. Yes, Okay. Samot nang dili po ni siya pwede sa masteral or doctorate, ma'am, or pwede ni siya, ma'am. Dili na po. Dili pwede sa masteral o doctorate, Okay, ma'am. sige ba hindi ay na may plano, ma'am, niya makaloan mi diha sa inyo sa SSS. So dili siya pwede. Okay? So kana klarohon lang ato ning loan condonation program. All right. Ma'am Greta, na atay viewers karon sa live streaming, no? Unahon ako ni si Mylene Gaas. Ganina pa ni siya nag-comment, ma'am. Ang iyadong papa, ma'am, 17 years na sa nagabayad sa SSS. Tama ba daw ang iyang computation sa pension? Nga ang iyang makuha kada bulan is 3,600. Naagmanggo daw siya 11 years na siya nagga-pension. Kay 4K kapi naman kada bulan. Sige. Mura og mathematics ni ato ang first question, ma'am, nga kaya ra ba ni siya ikuan, ma'am, sa ato calculate sa atong huna-huna mind calculation, ma'am Greta. 17 years daw tapos nagbayad sa SSS and then 3,600 lang daw, ma'am. Kailangan ako iyang SS number, ma'am, para Okay. matanaw na po diri ko unsay calculation sa Dili system. taga-tagaon, ma'am. Oo, di man gani matagatag na, ma'am Mylene. Sa palihog daw ko, ma'am, og send daw, ma'am. Kay basin, ato lang po di, ma'am, tagaan lang po nato og mga allowances, ma'am, no? Para tagaan lang po nato og idea si Ma'am Mylene og iyang papa. Basin within the 17 years, ma'am, na ay mga bulan nga wala mabayray, no? Posible ba na, ma'am, no? Nga ingon anak, ma'am. Tama. Magkaroon ka ng limon niya na 17 years, man di kinahanglan niya. Kada bulan, ay makipot-ripot. Basta qualified po ang pension, kinakay. Okay, sige. Medyo Sige, ma'am. choppy mong line, ma'am, no? Sige, ma'am. Atong paningkamutan ni. Sige, Ma'am Mylene, gaas, palihog ko, ma'am, ha? Palihog ko og comment, ma'am, sa pag-usab sa imuhang kuan. Ay, ma'am, pwede rin ako yan isulti ron, ma'am, on air? Okay ra ba ni isulti on air ni iyang SSS number, ma'am? Nag-comment naman siya, ma'am. Or Dili lang, ma'am. dili I-message lang, ma'am. okay, sige. I-message na ako, Ma'am Mylene, kaya basig matingan na lang ka, ma'am. Lahin na nag-withdraw sa imo ang kuan. Ano lang, Ma'am Mylene, ha? Sige, ma'am. PM ng ta later, ma'am. Balhin ta sa question ni Jerry Navarez Planyar, no? Mangutana daw siya, Ma'am Greta, kung pila ka bulan ang nahulugan sa SSS ni Jerry Pianar. Okay, sige. Naghatag po siya din himam o SSS number. Sige, kuya po niya to ang mga tigpamay na, ma'am. Sige, ma'am. Online consultation niya to ang pegdere. Ma'am Greta. Kani Sir Jerry, ako lang nang ipa-follow up kay Ma'am Greta unya. So, Ma'am Greta, kaya naman ko'y kasagaran ani ang question. Unsa may daling pamaagi, ma'am, para mahibaw-an na mo pila imong contribution, ma'am? Ma'am Greta, are you there? Napakadiha, Ma'am Greta. Sige, atong balikan si Ma'am Greta kay wawa ang linya ni Ma'am Greta. Serbisyong straight to the point. Unsaon pagkahibalo kung pila na pareha ato 17 years or ikaw nagtrabaho ka, nagabayad ka pero putol-putol, no? So qualified ba ka sa ingon ani, ingon ni ana o nag-text si Ma'am Greta na putol daw. Sige, atong balikan si Ma'am Greta, mga kasama, ha? Sa serbisyong straight to the point. Ma'am Greta?
Okay na itong Yes, niya, ma'am? ma'am. Good Sige morning. po. Good morning again. Ma'am, unsay pinakadali nga pamaagi, ma'am, para mahibaw-an sa usa ka SSS member kung pila na iyang contribution, ma'am? Of course, atong gina-advise sa ilahan na mag-register gud sila online, ma'am. Okay? Kaya kung nanon sila may .sss account, ilan ang masilip ilahang kuan, ma'am, contribution, Mhm. loans, kung unsa na approve na benefits sa ilaha. So, muna gid ang pinaka solusyon gid, ma'am, para sila-sila na lang mutanaw sa ilahang records. Sige po. Okay, para mas dali man good. Ma'am, pwede po ni siya over the counter, ma'am, sa inyong office. Pwede ba dito? Actually, ma'am, yes, ma'am. Actually, ma'am, pag muadin sila diri about anak, ma'am, Oo. diretso din nato sila register. Ginatudluan nato sila para mabuhat Okay. na lang nila ni sa ilahang smartphones po. Sige. So, kinahanglan gyud ang online registration karong panahon na mga kasama. Salamat kaayo, ma'am. Salamat pod kay Sir Jerry. Ako lang ning i-PM later, no? Naadri pangutana si May Ann Flores Bansag. Ma'am, unsa na kunoy requirements karon magkuhag ID pero kadyot lang, ma'am, ha? Serbisyong straight Kay to the point. magpahinomdom sa agos mga nagluya diha mga kasama nganong dili man ito bago na mong tawag. Base namoy mga balatian di ay pod Radio Manvenson. So kinahanglan tumaron ang Sunsound Plus Gold Capsule nga mas isog batok sa mga sakit, mas epektibo kay extracted ang ingredients, daghang matambalan kay gipadaghan ang sagol nga herbal. Pinakabago nga Sunsound Plus Gold Capsule dapat dunay middle name, gold kasama. 14 pesos and 50 centavos lang. Serbisyong straight to the point. Sige, Ma'am Greta, pwede na ba magkuha og humid karon, ma'am? Unya, unsay requirements, ma'am? Maunay pangutana ni May Ann Flores Bansag. Okay, unfortunately, ma'am, atong ID is suspended. Mhm. So, okay. Naatay mga negotiation with PSA, ma'am, di ba na namatay national ID? Yes, yes. So, masupag-storya pa ang SSS ng PSA, ma'am, kung unsay buhaton, anak, ma'am. Kasi, di ba, ang tumong magudaan ng national ID nato is isa na lang gud atong ID. Mhm. So, tanawon po natong negotiation nila, ma'am. So, as of now, wala pa gud may capture sa ID namo. Okay. Suspended pa siya. Sige po. So, sooner, ma'am, mao na gid di siya ang mahitabo, ma'am. Ang ato nang usa na lang gid ka ID, ma'am, for all. At is ang ato ang national ID nato, ma'am, no? But for now, relax lang sa atang mga magpa-ID sa SSS kay murag wala gid ni, ma'am, no? Kay ang SSS man gud kasagaran, ma'am, ang gina-consider na valid ID. Kasagaran gyud sa pagkakaroon. Yes, ma'am. Actually, ma'am, kanang sa bangko, maski isa na yes. lang ka ID, basta unit. Opo. Ginadawat din nila, ma'am. Yes, ma'am. Kana. Sige. So kay kana man ang development, magpaabot lang ta mga kasama sa update ni Ma'am Greta kung pwede nang magpa-ID ba tag humid pa or national ID na ato ang hulaton, no? So for now, relax lang sa atang mga kasama. Ma'am Greta, unsay update sa inyo haron, ma'am? Na kay mga announcements, ma'am? Actually, ma'am, ang pinaka-importante na naman na announcement na himuon, ma'am, katong condonation programs na to. Okay. Sige, ma'am. With respect to contribution and loans. Mhm. Naamagod amo ang official diri, ma'am, gahapon. Mhm. So, mo na iyang gi-announce, ma'am, na perpetual na ni atong condonation. Mhm. So, medyo wala na gid ni siya deadline, no? Oh. So, parte na siya sa ato ang balaod sa SSS. So, akong gina-advise katong mga dunay mga short-term loans na mo-avail na gid ani ato ang condonation program. Pagkaninot ba na, ma'am? So sa ato pa, ma'am, you mean tama ba akong pag-understand, ma'am, nga gina-offer na or i-offer na kanunay ang loan condonation sa SSS? Yes, ma'am. Wow. Ato ang condonation, yes, ma'am. Mauna yung pinakagwapo na balita, ma'am, kay Yes. kabalo na ta, ma'am, na ang Pilipino manggod, ma'am, kusog kay makalimot pod na sila yung mga loan. Naiutang mo, no? So, oo. Oo. So, in fact, ma'am, tanong mga naapoy mga moanho diri na nag-allege na gilunan sa lain. Pero actually, ma'am, sila gid ay nag-loan. So, makita man nato kay sulod man sa ilang bank account. Mhm. So dili jud ma-deny, sila jud nag-loan. So nangangaingon ana na mga butang, ma'am, baka maigo pud ta og kalisod pod. So Yes. naato ang condonation program pirmi. Ayan. Sige po. So, kanunay na gyud ang loan condonation program. Kanunay na po tamang utang, ano? Salamat kayo, Ma'am Greta, ma'am. Thank you, ma'am. Until next week po.
Okay, thank you po. Salamat si Ma'am Greta Quinn. Radyo